Basic special effects makeup ning Halloween season itudlo sa usa ka Subuanang makeup artist. Tan-awon ta kini sa report ni Marco Reggie Abella. Sa unang tanaw, daw murag tinuod, kining dakong samad nga daw nagtutupa ang dugo. Apan tutuki pagbalik, kay di kini tinuod o ginama lang sa silicone o fake blood. Kini ang gitawag nga SFX makeup ni Adamson J, 26 anyos, taga Barangay Tejero, Cebu City. Gitudlo niya ang mga pamaagi sa pagbuhat ni ini. Una, ipapilit ang silicone base nga susama og samad sa bukton gamit ang Pros Aid nga special effects adhesive. Paughon kini sud sa 3 to 5 minutes, dayon i-blend depende sa skin tone gamit ang makeup. Og aron mas tinuod tan-awon, butangan ta og fake blood syrup. Pagpasabot ni Adamson nga ang prosthetics o SFX makeup adunay kalahian. SFX makeup, it's making simple details like you're making scars or bullet holes or anything. Those are simple, basic. Prosthetics is example like you want to make body parts. You want to make anything out of realistic props. Nagsugod ang iyang pagkamahiligon sa makeup niya atong 2013 isip usa ka cosplayer hangtod nga nanahimo na niya kining panghinabuhian. Gani, ubay-ubay na nga mga proyekto ang iyang nahimuan o prosthetics ug SFX makeup ngadto sa kauluhan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.